Handusdaan, humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kanimo kahandos. Ingon man usab sa tanan suking tagapaminaw nining tulmanon ang handusdaan humandagan sa usa ka singgit. Tagualan ko sa pangalan nga Lindon. Nagpuyo sa usas mga dapit sa Bayawan Negros Oriental. Kahandos, kanunay kong nagatanaw sa imong mga drama. O kini akong sugalanon, kabahin kini sa mga paghitabo sa akong kinabuhi nga hangtod karon dili na ko mahimong mahikalimtan. Nagpabiling labas sa pinungduman o sa akong kasing-kasing. O gusto na ko nga mapahidungog kini sa kahanginan aron sa ingon ana makuan kini pagtulunan sa tanan ug aron nga inyong mahisabtan sa katibukan sa atong sugilanon. O palihog kando sa pagtugtog sa awit nga naguluhan nang hihinaya. Handusdan, humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa iyang kaagi karon mao kini usa ka lalaki nga taga Bayawan Negros Oriental. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Lindon. Trapika oy. Dugay gid ko makaabot ani sa akong adtuan ta. Excuse me sir, pwede ko mo lingkod? Sige miss, ngano kong dili? Thank you. Guwapa sa ning bayan na. Miss, asa di ka manaog? Yan, nasa unahan sir. Narang amo eskwelahan di ha. Ikaw ba? Ganyan na rin kasi gitawag na kong sir. Ilailas ta, oy. Ako dahil si Lindon. Anuhan? Thank you kay Lili di ay ka-stricta. Ang ganyan po ko kabantay ni mo nga nagsigig ka og tutok na ko. Nahihugaw akong naho? Man, singot magud kaayo ka. Lagi uy. Unsaon nagdali-dali lang ko aron dili man late sa klase. Dili lang ko kay narang mo eskwelahan. Noy, lugar. Ona ko ni mo na. Sige amping. Buutan sa tong bayan na da. Uy. Wala. Ay di man niya. Lugar lang, Noy. Salamat kaayo sa pag-uli nimo sa akong ID na. Okay, Roy. Nganong nahilak man ka? Dili man ko makasulod sa eskwelahan. Kay wa man ko'y ID. Thank you, good kaayo. Sige, sud na basin malit ka. Thank you, good kaayo, Len. Pwede ko na sa imong number? Sure. Kumusta, An? Okay ra. Domingo maron, unya wala matay klase. Pwede ba ta magkita? Okay ra. Abi nimo. Lipay gud ko nga nakikita ka nako, An. Ngano man? Aron masulti nako nimo ang akong gibati. Dili siya masukon ako. Ha? Basig makaingon ka ha, nga presko ra kaayo ko. Bisan tuod nga bago lang ta nagkaila. Pero gibatin ako ugugma nimo. I love you. Lindon. May chance ba ko nimo? Bitaw ko. Lain sad kaayo kun mulimod ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Lindon. Ha? Sa to pa, gisugot ako mo. Uyab na ta, An. Tinud ba ako? Oh, ako na kang gisugot. Salamat, An. I love you. I love you too, Lindon. Mahal? Mauna, gusto na ko nga mahal atong tawganay. Mauna kung okay lang ni mo, An. Anong mahal man? Gana lang ko.
Aron ba nga mapil na to nga mahal na to ang matag usa ka na to. Sige, mao man kay imong gusto. Sige, mahal ang atong tawganay. Mabdus ka. Unsaon man nato iniron nga nag-eskwela pa baya ko. Ayaw ka bala ka. Di ka na ko pasigdan. Ha? Ano yung nagkasi mong pag-eskwela? Lindon, og nahibaw na pud si mama nga mabdos ko. Unya, unsay isulti ti mama nimo? Nasuko. Pero akong ipasabot nga buutan naman pud ang akong uyab. Og dili man ko nimo pasagdan. Maayon lang kung mao ka na. Gusto nila nga makita ka. Unsa? Dili ka makikita ni mama. Nganong dali man? Sige, mga tuta sa inyong probinsya. Salamat, Lindon. Salamat nga nakadawat ka na ko, ma'am. Basta ayaw lang yun pasakit ang akong anak. Kaya wala naman na inamahan. Patay na. Isaat ko kanimo, ma'am. Napanggaon ko si Anan sa tibuok kong kinabuhi. Dili ka mukuyog na ko sa pagpauli. Kay gusto man ni mama nga dinira ko mga anak sa amo. Aron na ay makaatiman ako. Sige. Panawag lang nako permi mahal ha. Mahal. Sige lang, muli laon niya ko din sa dili ka pa mga anak. Salamat mahal. Amping din ha. Ikaw pud pag-amping dito sa imong trabahoan. Kumusta magadi ha? Okay na mahal. Ayaw pagutong ha? Oh mahal. Sige mahal, kay duty pa ko. I love you mahal. Sana all may mahal. Oy, Glenda, ikaw man good ay na. Mayo ka palin. Nakay matawag ka pamilya. Mauligin oy. Anto sa lang ko ani. Kailayo man sila, tuwa man ang akong asawa sa ilang probinsya. Oh, asawa agad? Bisag dili pa kasal? No. Asa man na paingon good. Kasanalay kuwang namo. Ay sus ka o ini mo. Uy, ikaw ba? Pagminyo na oy. Unya na ko magminyo oy. Kung magdaghanak ka. Unsa? Len, nakita mi sa imong mama gahapon ba? Naday mo parte ma. Oo, naalikan kaon, kamay-kamay good, kay blessing sa among bay. Dili ko ni mo invite ton. Oy, may mo ba ka ng dili nga amiga man ta? Ato ha? Ato. Natay daghang mainom ha? Ay lang mo kaikog, naapay daghan. Lendan, ano tagayo? Bitaw, Glenda, murag hubog naman kaayo ka. Ay, palabi, oy. Ano magkamahubog ko? Ano lagod ko matug? Oy, human akong pauli. Mga magkaha. Sige, tagay pa ta. Tagay mo diha. Okay. Labara sa akong uwi. Sakit sa bakong lawas. Nasulbra man na akong pag-inom kagabi. Uy, kinsa man asa akong tapat. Lendan. Glenda, uy, anong di makahanatog sa akong kwarto? Nalimot ka. Ngayon mo man kong kitatin sa imong kwarto. Unsa? Glenda, nganong nahilak man ka? Ay mo mga kipahimos lang gabi. Unsa? Ay mo kinakuha ang akong magkababae. No, Glenda, dili na tinuod. Ha? Wag yun ka na himduman. Apong kayo ka. Maong nakalimot ka. Nakalimot ka lang sa imong kibuhat na ako. Dili ka ni tinuod.
kwarta na. Iyato ta ka sa inyo. Kinanglan nga man bagkas ay magkibuhat sa akong anak. Wa ang ko'y gibuhat, Noy. Sa'yo ay gibuhat ha? Wa ko'y gibuhat sa imong anak. Wa kay gibuhat ka. Tanawa. Tanawa sa iyong sipon sa akong anak. Tanawa. Aduna mo'y picture nga nag-go. Ha? Ginoo ko. Ha? Kinahanglan yun nga magpakasal mo sa daling panahon. Kay kung dali, damay ko dapil ang imong pamilya. Timali ka na. Diyos ko. Unsay na corner? Mahal. Mahal. Sorry. Sorry kayo. Nakunan ko dali. Kinahanglan nga magpakasal ko sa babae. Bisang gamay wa ako'y gugma niya. Unsa? Kung dili na ko buhaton ang pagpakasal niya. Tingaling ugnay. Laing may tabo sa akong pamilya. Ginoo ko, mahal. Mahal. Sorry kayo. Wa ko mahimo. Kaslo na naman kakadiha. Ayaw kalimot, mahal ta kay ka. Kung dili may tabo nga maghita kog lain. Mahal. Ayaw ka bala ka. Apingan ko ang umaabot na tong anak. Sorry, mahal. Sorry kayo. Nagpakasal ko sa babae nga bisang gamay wa ko'y gugma. Bahin kang an, akong nibawaan nga nanganak na siya sa usa ka batang lalaki. Kanimo anan, kung namati ka man karon, salamat kaayo sa imong pagsabot nako. Ug ikaw paghihapon ang ania sa akong kasing-kasing. Ug dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. Lindon. Mao kato mga kahandos ang sugilangon ni Lindo, no? Nga taga Bayawan, Negros Oriental. Uban sa awit nga yang ipangayo ang awit nga naguluhan ng hihinayang. Kuya sa itong kaagi ni Sir Lindo, no? Ang atong senders. Sayang kaagi nga puro hilak-hilak, no? Mong galisod sa tari paggamaong drama. So una nato kini humanon kining drama, no, ato ang hatagan og patagad ang mga nagpa-shout out ug kamong tanan usab gi-welcome ko kamo. Kumin lang sa ubos para atong makita, no. Okay, shout out portion nata sa atong mga followers. Shout out kay Dan Ratonel, Sinay Ukulam, Kin Bisas ug si Ivan Latore. Og dinhi na lang kutob, daghang salamat sa inyong pagsunod ning atong drama, ang Handus Daan Humandagan sa usa ka singgit. Og daghang salamat usab sa tanang ni subscribe. O kung pwede mohangiyo ko ninyo palihog ayaw i-skip ang ads kung watch mo, no, sa akong video kay dakong tabang na kanako. Makapalit na tao og bugas nga naisagol tahop kay wa na maayo pagpagaling. Daghang salamat mga kahandos. God bless. Isa lamang inyong sulat, care of Sandro Tonel, Gindolman, Bohol, Philippines. SDKS Production Center, Handus Daan.